Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag BIBI sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, gugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing saligang gawas sa akong kagwapo. Kapitan Shano. Oo niya. Ato-ato na lang to. Ay, bay! Pero, May saba. May saba, uy. naaragi magkapatakom sa iyong baba. May saba. May saba, may saba. Sa English pa. Ano? Sa English pa. Doon silence. Doon silence. Di ba naanatol ninyo ang size? Oh, size. Ang size doon? Ang size? Imo na sa gikura? Kini siyang, nauli kini ako siyang tayo. five. Kuha ni siya ha, kanang additional ni. Tip na mo. Tip na Uy, mo. magkabalit ako selfie na. Selfie. Ano? Tisa! Ang suman? Kitaga ang good news niya. Oh, good news. Kan tatagbalik abot, diba mambabalis siya na? Oh, mambalik siya na. A one, a two, a three, let's go! Balenciaga. Salamat imong gipon ang among kwarta. Nga tagdos na Balenciaga. Ayaw na dugaya. Ayaw mo na ng kwarta. Kaya sabi, Ano siya? puro mo di kumbulsyon. Hindi nalipay mi, ma'am na. Nalipay mi. Imo ming gitagsing ko, you know? Nabili ka to, Mao ni At liban to, ma'am. Wag mo nung paminaw. Kini ako ihatag ninyo nga bonus or gamay Oh, pahalipay. tip. Bonus. Kuan ni ha, ayun tam sa pasabahan nga kanang bahay na to inyong mga dadungo ganina ba ha? Ay, isa sa problema. Ay, balik ko na to. One. Why mo sa... Why mo sa... Balik ka! Balik ka! Balik ka! Balik na! Hala! Kisa mo? Ano siya? Kisa mo? Hindi na. Balik na! Ay, ako kabaong ko na tingog ka. Wag dia, let's mo naman siya. Kap, ay doon rat, hindi mo na gano'n sila kayo. Gani. Ikaw tik-tik imong buhaton, di ba? Oy, ay Re. Miss. Kanang Miss E. Kanang Miss Ria. Kanang sige kwartali ako. Actually ina ni mo gani. Kami magpatabang tabi nimo. Oh. Sabi nimo. Ang duulong tan ako, ang asawa tan siya no, yang usabaw ba maya wala ba yan pirmi kay bawa biya ka. Di ba nabang ka sa sitwasyon karon? No, diha mi duol niya magpatabang mi. Naman na siya, kuya. Pero bang, i-explain ba? Kalit. Eh, ini ni. Ang ato explain na ko ni sila ha. Ato lang iba-iba aron dili mabulabog. Ato ang tasatagsaon sila ba iba-iba. Pero ba't singgot? Ba't ba sino ba? Ano siya na siyang idea, so saan man na ito pag-invite? Oh, kamo na bahala na. Ay mo kabalaka kay nakasapi ba mo ni? Kaya mong big boss, anytime mo hatag na dayon. Kada bitaw niya. Pinabanak kay pagpaybaw ng sa katawban. O gani, ako po niyo, kamo mangitag pagi, asa ba ninyo i-held ang inyong kabaybats lang. Kasi na unahon. So more likely na atong i-invite kay kanang mga suod lang nato, di lang sa outsiders para ma-observe sa nato kung sa sitwasyon. Okay na imong. Okay na imong sitwasyon karon imong gisulti na mo. Nga siyempre ato lang mga suod sa una kay before anything else ina ni mo gani. Kada bang di na tapatakag ko doon sa mga tao ato makaila ato unahon. Yes, Okay. Nya ato na tas basketan ana. Kamu magsabot duha kay kamu may mo mga invite ana kami igor Okay naman ra mi. para dako siya lugar. So kano saan na siya, kuya? Yes, maayo day sa covered court na lang. Nya, imo na ipananghit sa barangay ha, diarrhea. Sige. So kano saan na siya, kuya? Kanang depende ninyo. Kung sa inyong schedule,
i-text lang para kami anytime man mi. Sige, sige. Sige ha? So, okay na tanan? Okay na. Ang meeting? Okay ra. Kasi sa namoy plite. Ayo. Ko pag ganit trabaho. Sa istoryahan na yan nila to. Ay Wala wala ka ka. magdiretso-diretso, ani, istoryahan Basta na. sordihan ang putanan unsa para ako i-direct dayon sa barangay. Okay, sige. Hala. Karon dayon pwede. Ha? Karon dayon. Ay, maayo nga. Mayo karon dayon na lang kay paano? The time is gold ba oh? You know, before anything Dito else. na madali-dali dayon sa barangay good. Ayos, dire-diretso. Di bang good? Ano man sa dayon? Ina ni mo ni Ria. Kinahanglan jud ka mo explain sa mga tao kay para maagni ni mo dayon, di ba? Oh, pero ayaw mo kabalibad kay before kakwartasan mo ni isa kami. Sa ako nang ginaingon, ato lang ng istoryahan lagi. Istoryahan lang na to ba niya? Dili ta magdiretso kay isud. Oh, bitaw ko Miss A. Kamu pagsabot ha? Oh, wala pa problema magsapot to niya na. Binuan na po na imo ha. Sige Miss A. ha? Lala. Oh, pagsabot mo mayo. Okay. Ina ako. Basta ina lang niya. Oh, sige. Sige. Bye. Bye. Oh, tanawa. Naki number nila. Nakoy number na ni Katoria. Text-bit na ito na ako. Ay, kagibangaan man ka na ako. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Asam tayo yung cutter ko? Uy, paano ha matay to yan? Uy, at iba na rin bumisita. Uy, Valencia. Oh, Sana. ingon ka na kay tuyo na. Ingon tuyo na. Sa pagkabasa na ko, gaaway mo ani! Gaaway mo ani! Gaway mo, anak. Namusta naman tayo ni Steve? Pinaupa, baka natipis, baka yung kontraman mo. Oh. Unsay tuyo? Wala ko na kay tuyo na ako. Oh, Ay, lagot ko ba? Lagot ba? Lagot ba? Oo! Dupli na ka! Dahil Unsay tuyo ni mo? Uy, naglagot ka! Naglagot ka! Naglagot ka! lagi darling naglagot ako. Kunya Dubli wala akong Naglagot ka na ituyo ni mo. Ano sa naman ka? Usa na yung paglago. Darling. Tuyo ni mo. Tuyo. Sa may tuyo ka ba? abi mo ka pagurap na abi utan ko ilakaw. Kaya akong giuna unsa gi mo tuyo paminaw ra gud. Magtanong ka! Ikaw ba ba? Ang script nito! Reklamo na siya din sintiyan. Diyos, nakadapong taon, uy! Day. Oo, sa oran. Laga. wala kina sa skill mo lagi. Ano kayo para ko Uy, ang tubangan ni mo bisita! Uy, ang tubangan na! Tubangan ni mo bisita! Kani mo Tubangan! toyo. Ato pa man. Kunya unsa may tuyo na mo gud kay tuyo na ko. Lupa mamupus. Bakit naman yung nalanahari na matuyo? Sebagai nakatagutan lang. Ngano man dai ni? Wako na lang. Ngano man dai ni? Ngano man dai ni? Ngano man dai ni? Bakit naman yung bisita, uy! Ngano mga away? Tara naman mo away mo. Dari kaway. Uy, excuse me! Excuse me. May refill nga abot kami sa Pasamuka ko. Pagubot ba ni mo? Pwede di ka mo samok ka na samok na mi dire. Nami tuyo karon. Hoy ka pa di rap dire. Nami tuyo ninyo. Hagdan na supag kay Michelle. Hagdan supag kay Ya, makakuha ka tantanan ani. Hangyo ba oy? Ito sa balita ka. Bakit ka? Oh, paminaw sa delo. Delo.
Lagi mo ay. Maminaw. Siya na magpahibaw ninyo. Usa mo na rin sa bagay. Hoy! Hoy! Ikaw ang hagang ng bagay? Ha? Bagay ba? Hoy, ako ba? Di mo maluwas ako kamahal? Luoy na kayo. Ay, mo rin papa ni ay! Yes, Hoy! Anos pa ka? Ha? Huwag ka na screen ka magpapak in town. Oy, ang scripted ka. Ay, wa. Yan ang bisiri. Kaya ano namin toyo para pagkakasaki mo. Ang explain ninyo. Hoy, kinabulutan ninyo, diribe, kinikalam kita kalayo ay. Ang explain Padung ninyo. mo muli. Si Miss Ria mag-explain ninyo. I'm sure ka Maria, explain. Maria. Oy, oy, unsa man ni? Unsa man ni? Unsa man ni? Unsa ni? Ito sa gaw. So natin palit na contest. Kuntis. Contest. Apil me, kami pares. Apil me, kami pares. So wala yung pares. Imo ni para de. Imo ni para de. Sipaan. Kami pares gani. Kisa may pares, kisa pa. Uy, kamay pares. Kami pares. Oh, manong kami ba Kami pares. Kaya ako na bala. Kami pares. Kisa may pares. Sige. Sa paminaw sa kat. Ay. Ako yung make up. Ay, Pares. Nada contest ma'am. Galos aman ang contest. karon. Undas pa. Now. Ang premyo 1 million. 1 million. Sisa na mag-premyo, anak. Papila. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Papila na ba? Papila. Papuya lang direkam. Papuya lang ko na sa diha. Papuya lang gani. Unsa may salud kasulti ni mo sa? mo. Ha? Kapitan ka. Abi ninyo mga kaubanan sa buhat. Ato lang ni siya tagaan og chance kay naglibo pa yung pangutong intahan bakit aning umaabot kay eleksyon? Kana. Ang mo kwala niya naglibo gid na siya. Kung ato yung pasisyaan. Ha? Sabta lang yung tabi ninyo. Naglibo kay mo ani. Ikaw ba? Otro sa ka. Kamu dua pares ha? Kuntis ha, kamu dua pares ha? Jangan balai, kita mau pilih. Ikaw, apil ka. Assistant director eh. Apil na eh. So, ready na ba tanan? Yes, ready na mi. Yes, kinsa pa may mo appeal. Oy, ako pwede ko mapila na. Huy, ikaw kasi una. Ayaw na lang kung appeal, mag-judge na lang gud ta. Ay Mayo ay. Apil ni. Anyara. Si Miss A, judge na rin siya. Judge na lang ta. Yan kasi siya photographer or cameraman. Sige, go. Ikaw pwede ka makeup artist. Sige. Pero- Pero ang bayad sa makeup artist, mapoy, bayad sa premyo. Wala problema na. Sagot na sa akong boss. Ang premium ay 50,000. So, dapat effort lang dyan ninyo kay... Apil ta. Huy, kamo, di ba? Usapan mo. Apil unta ko mo nang takoy partner apil karo kay dalipong mo to gikabuhi man di so anak sayang kayo sila na duha kong anak Gipatiras kabayo no. gapon magudto gikabuhi Gipatiras kabayo. So, kisa na yung timer. Nabay timer? Oy, Oh, hita ng timer. Sa'yo na lang timer pangitaon. ako lang timer. Ay lang eh. Di ba Apil mo ka. partner man mo? Ayaw ka asa mo. Apil pa kayo. Mo timer pa ka. Di na pwede. Sige. sila di ay Basta mo na to. Isa. Punan pa tani. Ikaw may raman kayo sa mga system. Yan. Nawag boss ha. Ato pa ni punan. Oh, boss. Okay na boss. Kompleto na sila. Pero mga... Ano yun? 8 na kaparisan. No? Napo ba ni? Punuan pa.
Oh. Sige, boss. O, diyan ko si boss. Punang kita niya. Kapunang Mas niya. kayo, daghan para aligre. Oo. Yes. At least challenging siya. Ingon si boss. Nga papunang ni mga talent. Kaya gani, gamay ramang yun. Mas maayos na. Alam mo ka wala ka si Big Boss. Mo rin tulong Gamay ng taon. lagi ni kay nampoy gamay nga nang apil. Okay naman Hindi na. ka puno. No problem Si lang. Big Boss na yung mga tawagan. Itawagan ako Big Boss. Yung ano na lagi ka ubos. Bagamay ron. Di ba bitaw sa kanas Big Boss. Pero totoo, ilam na kinsa ng taon na. So, mo na yung hotang premium 50 mil. Kana. Mao tay mo Big Boss. Oh, Ano mga nga ubos. Oh, ubos. Wala ubos. Dagan pa boss inyo. Gamay na lang. O sige, sugod Wala, na. wala, ready na. Ya, manawag big silingan. Eh, asa, magsugod ang make-up? Magsugod na Pabigyan ako. ka mo na, Ako pabigyan ka mo na na. sa kumang anak. Sige. Sige, kay Laki sa wala naman na kahunggulan, yung ani. na kasira. Ako na yung masa sa anak. Ay, kasabuhi. Ikabuhi man. Magita lang yung PC kay para mag-appeal to siya. So basi na may makaila ma-invite. Para aligre. Hoy, unya nakapanghatag mo flyers ani? Oo na ang kuan. Kay wala lagi plano. Na price. Na kulong Flyers, uy! Flyers. Ako kuan lang na supply. Sige na, sugda na nato. Kaya magsugod na mo daan, kaya nga mabot si Big Boss. Sus, maya biya na ko Ano make naman up. nga to? Sige, ato Sa hotdog pa Maria sa una ko. Tubot tayo. Okay, sabay, tubot Kami mo pero tami niya, bias man. Wala timing jud kay na Dahil dyan ko kung tagabuhin mo make upan. Dili bias kayo, kami pa lang niya. Tawag ni Big Boss, niya mo sildo. Makaingon niya mga, pinalapi na. Nasaan mo? Pangita tang lain mo. Kita Go, tagan. Asa imong make-up kit? Na ano ka? Ako kuhaon ha, alam mo talaga na ko nabutan. Pa ko'y jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pa ko'y jamo Way laing saligan gawas sa akong kagwapo Pagpapag na sa ta. Order ya. Nanang lemon day. Tara, palihog ko ni kay uhaw mo kay Bilay. Ug na kay tutulan ay. Nang tagpila ni stick oy day. Piso. Stick o ka? Snack. O ikaw. Stick ko. Usala. Usa lang. Wala ko Sara ko ay. Sa palapi di oy. para paris na. Dala. Tulo ni tulo. Okay na kani Ano anay. ni day? Salamat. Yapan. Ay. Oh, ano ni labot? Klaro ito. Okay sure di oy. Hoy, good. Kalipa jud kani ano ingano? Ngayon ni pay maga. Ang binako katong gamis bahal ba? Oh. Balinsya. Ang binako at Dusinto sa ihatag niya na to. Oh, Yung nalipas yung nga 500 di ihatag na tuwa di ay. kanawa ra. Kaya ako din, wag yung magtuogi pero ayaw na dyan mo pag saba-saba lagi. Tabi-tabi na siya. No, ay mo pag... Ana, ino na dito to. Abang isa pa. Siyempre, di ta musaba kay og musaba ta. Pabuking man ta. Ana, pero gabi na kabutan ni Miss Balo. Kayo, Utang nga ako mag-diskarte. oh, masalamat kayo ni mo anak. Kaya ganun. Problematic. Kasi di pa. Problematic kayo ko. Kayo wami kwarta. Oh, Imo meng gidala. Oh. Kakwarta na me. Siyempre, kita ang tawag na tutulo, Oh. Tris Publiciano. Dili pula pag boys. Uy, huy, man! Uyawan ako ni mo ay! Gusto mo? Hindi ka ba? Isoon ba yung kagalit ko kami naman sa bukod? Ha? Puy, waway! Ikaw ko dito, nagdaga ko pa duwang diri. Pem na siya kami. Ano siya ba? Wala lagi mo na. Unsa may mo toyo dili dali? Pabir sagot. Gusto mo makakwarta mo? Lo, kwarta na ni. Kana kuan ba kanang ano ko yung muna ko? Depending ha, depending. Apil tara. Siyempre. Tara suya, ako sa kwarta. Kanang daay mga kuntis-kuntis. Pip ko pip nyo. Murag nakadugo ko to murag 50,000. Hala! Hala! Apil me na, apil me. 50 mil. Apil mo? Oo. Kuya mo. Tara, uban ni. Tara. Hoy. Hoy. Tako, di pa. Basta anak ko'y. Hoy, balik. Gawab. Dali, kinaan
na dito puntis ko, no? Osa! Dito, ilagwan lang. Tesa! Pagkaliban, kaya ni mo rin. Tara! Uy, uli po nila! Inday! Mo ano no? Ay, lamat na! Okay! Ready na mo? Ha? Ayan na, boss. Okay na. Hoy, ako daog pekdaya. Ako daog. Boss! Hoy, unsa man? Ano ka, boss? Wari man tapos. Mga bayot sa balbang Pamilya mo! Sana si boss, abot na. Ason? Oo ba? Pwede na kay ko, mami. Pwede na kay ko, mami. Hoy, ready na kay ko ha, ready. Hoy! Oy! Ako big boss. Big boss! Hi, Mao di ay. Mao ni mga Inka ubos, naubos di ay. Ubos. big boss man good na. Big boss. Big boss. Ay ko ginanang istorya, disqualify karon. Wala. Say boss. Big boss. Uy, big boss! Wala gina pick up, big boss! Pati kayo! Pick up siya, ikaw! Pick up ka! Eh, mo ni tara kotistan. Ako, Miss China. Yes, sir. Oh, napausa Miss China. Miss China. Miss Arigato. China. Tema, istorya sa. Others. Ay. Second batch. So, kamo ang first batch. Sige. Ala, make up sa mo. Kay karon toton suguta. Sige. Ha? Okay. Sige. Others na pare. Kunya, sa imong paminaw, okay na kanan siya, Big Boss? Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakao. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangho, wa ko'y damo, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.